na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone away. Lucy? Lucy! Lucy! Ay, ma'am! Nga no? Susiya, kung si Kisang miabot. Ay, sinay Sara! Hala! Oy! May kuyon! May kuyog? Kisay kuyog? Si Piolo? Unsa? Nganong niya ka na siya, Sarah? Akong gida, mami. Huwag sa'y buti pasabot ni ini. Nagbalik mo? Yes, mami. Sarah! Nagkabalik mi, mami. Tinood ba, Piolo? Yes, ma'am. Kun mao. Magseryoso ka na ba sa imong pagpakigrelasyon kan Sarah? Seryoso ning ako, ma'am. Pwes, kung seryoso ka, dili ko gusto nga maproblema pa ang akong anak. Sorry, ma'am, pero Piolo, no ifs and no buts. yes, ma'am. Maproblema paghani ang akong anak. Ayaw na gyud pagpakita pa kanako. Nakasabot ka ba, Piolo? Yes, ma'am. Ala, kaluoy po ni Piolo. Klaro man tawon kaayo, ay. Nga muragaw nga nila ang kanang ilong ni Piolo. Pagkaluoy. Nga musugot lang taon si Piolo. Sa bisan unsay gustos iyang anak. Bueno, biyaan ko na kamo. Basta Piolo ha, promise me, dili nimo pahilakon ang akong anak. Promise, ma'am. Okay, excuse iha. Biyaan ta na kamo. Padayon lang mi. Okay. Yan sa naman. Murag, an easy man ka. Kaulion na ka? Dili man. Well, looking at you, murag, doon ay nakahasol ni mo. Una-una lang ko nga gikantsawan ko ni Ruben nga ako sa katalawan. Kalimti na, okay? Oh, Sarah. Okay. Pero kadiyot, wa ka mo tug-an ako. Asa na ka nagpuyo ron? Nagabangko. Boarding house? Boarding house. Kinsa ka uban ni mo? Kaming buloy. Oh, mao ba? Oh, Sarah. O ganong may contact si Risa ninyo? Kwan. Friend man ta. Sa Facebook, di ba? Nagkauban sad sa mga beauty ko, pageant. Di ba? Close na mo? Higala lang. Are you sure? Sarah. Dodara ba ko? Oh? Duda nga unsa? Basin og may hilom ka mong relasyon ni Risa. Wa taon eh. Relasyon ko taon. Natural. Mamakakgit ka. Diligid ka mo tugan. Honest pa, manumpa na ako nimo.
wa gid mi relasyon ni Risa. Ang magmuangkon ka. Huh? Natural. Dili gid ka mo angkon. Wa lagi taon. Sus, limod pag yun. Limod yun. Gutobs mahimo. Usbon ako, Sarang. Wa mi relasyon ni Risa. Higala lang. Pagklaro. Di ba ko gustong buangon ko, Piolo? Dili yun. Wa man ti kabuanga, ano ko taon? Gusto kong tao nga honest. Honest ko. Kisa kung tanaw ra ba? Doon ay pagtanaw si Risa ni mo. Sa? Oh, smile man ka. Oh, nakagusto ka. Si Risa, nakagusto na ako, o come on. Ano ko taon? Magutan na pa. Mara ko giinsulto ni mo, anak, da? Kinsulto? Anong kinsulto tama ka? Buot mong ipasabot siya mo gisulti. Nga way pagtanaw si Risa ni mo. Imposible, uy. Hindi na may tabo, uy. Giinsulto lagi ko ni mo, anak. Nga naman. Ako nga Miss Queen. Naibog na ni mo. O niya, siya nakaha nga si Risa? Nga first runner-up ang dili maibog ni mo? Sarah. Ayagi kong sultig sama, anak Piolo. Kay dili ko bugo. Yamat ra hinuon. Si Risa dili maibog ni mo nga first runner-up? O niya ako nga Miss Queen? Mo rin na crush ang nahigugma ni mo? Sarah. Wa man tingalin ang magpasabot nga giunsulto di ka. Pas klaruhan na. Kay masuko ko ni mo, anak. Basta nga ako lang ikapasalig nimo. Wa og wa mi relasyon ni Risa. Wa. Hala, nagkamarites gud ako. Ay, naku ni mo, day Sara. Paita, ang pagkahangol ng gitaw ni mo. Unya, daginutan gud kaayo. Buki-bukion gyud bisag dili angay. Insulto ka na? Kanang kutang na insulto tawon ay? Abi kay siya may Miss Gwen? Kung unsay iyang naibgan, maibog sa di ay ang uban. Nako! Ano ba yan day Sara? Paitag yun. Nagtuo di ka nga ang tanan nga imong magustuhan? Ha? Magustuhan po sa uban? Ay nako! Nagmaritis ako? Ay nga nung naminaw magit intawon ko ay nga nung manggyon. Pamatod igid ha. Kung may relasyon na Risa. Oh, okay. Ala no? Pamaturan ako. Wa lagi taon, wa. Bantay lang yun. Kamatikod ra bagit ko. Kanunay siya magpasiplat ni mo. Wa ba ko kabantayan na da? Wa. Sus, kabantay ka, oy. Pero di lang ka maangkon. Di ka mapahalata. Sarah. Ay naku, paita! Makonsumisyon ka anak, Piolo! Oh. Kisay kitanaw ni mo diha. Bay Piolo. Muli taon eh. Ay, basig ato to sa ilang Sara. Ato siya to? Basin. Kung no. Orbida. Ani, yun na. Magpakita siyang miracle. Oh, Milagro. unsa bang milagro ha? Kuan, iyang ba burutan si Sarah? Nilara sa di mo buloy, uy. Ayaw, ana, uy, bad man na. Di man na, di man na bad taong dayo. Bad na. Asa mo dapita ng bad na, be. Ha? Kanang dapita nga, magduda si Sarah nga di na siya kuan, di na siya magduda Sarah, anak. Magduda Si Sarah, o si Sarah ba, di na magduda. Magduda sa unsa? Dili na siya magduda nga, bayot si Way Piolo. Uloy. Sarah. Oh, nga no? Kining pwede bang muli na ko? Nga naman. Dili na ka gusto makakita as naong nako. Uy. Dili sa ingon ana. Nanghin ko nimo uli ako. Pero medyo katugo namang ko. Pues matug ka. Ha? Matug ka. Dako ang couch. Pwede ka matug diha. Paandaro na kong aircon. Ay, ayaw lang, maikog ta.
Salig kang mutuman ka sa kong gusto. Anya karon musupa ka. Kuan mo ko Sara kining. Unsa man gid Piolo? Gusto ka nga magasinabtan na ipata or dili na sulti? Sara? Gusto ka magpadayon na itong relasyon o dili? Gipasidan anak ang daan ni mami. Nga please, ayaw ko hatagi ka gool. Nakasabot ka? Klaro ba ni mo? Kuan mo gud kining. Dili ti kapugnan. Lakaw na. Dako kayo nag-abi ang pultahan. Biya na. O sa paabot mo? Lakaw na! Lakaw na! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!